Pipila ka mga mananagat ug mag-uuma sa General Santos City, adunay panawagan kang President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Pipila ka adlaw una ang SONA sa Pangulo. Aniya report ni Justoni Humamil. Mahal nga presyo sa abono, barato nga palit sa ani. Mao kini ang pipila sa mga mulo sa mga mag-uuma sa General Santos City ngadto kang President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. atol sa iyang State of the Nation address karong Lunes. Sumala sa 56 anyos nga mag-uuma nga sa Jerry Camaso, kinsa kapinduha ka dekada na nga mag-uuma. Usahay, anaalang daw sa 17 pesos per kilo ang palit sa buyer sa ilang ani. Ubos kuno kini konsiderahon ang presyo sa abono ug uban pa. Hinoon maayo man daw ang performance sa Pangulo kinsa mo say Secretary sa Department of Agriculture. Apan unta daw, masulbad ang kataas sa presyo sa abono ug uban pa. Dapat tutukan yung presyo kasi mahal ang abono, mahal ang insecticide, mahal lahat. Mausab ang gusto mahitabo sa 76 nga si Nanay Cristina Astilla, kinsa kapin 5 ka dekada na nga mag-uuma. Gani naabtan pa siya sa GMA Regional TV nga nag-uma. Pait gayud kuno kaayo ang ilang kahimtang. Dako ang gasto sa pag-uma, apan ang kita, bawi-bawi ra. Ug adunay mga panahon nga lugi gayud sila. Wala ging ganansya, ipangbayad sa abono, medisina. Kagaya no ng papa niya, ang priority ng papa niya, farmers, pangbigyan ng abono, mga cash assistance. Narawagan saba mga mananagat sa General Santos City ngadto kang PBBM og suporta kanila, ilabi na sa ilang kagamitan sa panagat. Mayon tag suportahan ta minyag mga kuan, mga gagamitan ko mga pokot ay mora man among paginabuyan. Gawas ni ana, unta daw aduna malay dugang ayuda alang kanila labi na sa mahal gihapon nga presyo sa produktong petrolyo. Gusto namin sana yung ang una bababa yung mga bilihin natin, yung crudo, yung talaga ang problema sa mga nagat dito. Hinoon aduna may natagbaw sa nahimo sa presidente siyang usa ka tuig sa katungdanan. Rate nimo si PBBM 1 to 100 pila imong ihatag? 99 gina siya eh. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Tony Humamil para sa One Mindanao.